presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan? O sa tarang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon, pinada sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga inting. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Inting. Kini akong problema, bahin ni sa akong pagkaluuran sa akong asawa, nga grabe yun kayo kaluuran. Di masabot ninyo, ambot, kung kasabot ba mo ani. Kung nga no na problema ako aning iyang pagkaluuran, no, inaniyo na ako pagsugod ang mga paghitabo, samtang nagkanta-kanta, Miss Pedro. Dali, kayo murag. Lingaw ako sa akong mga problema, sa ako ang kinabuhi ron. Katahi mo rin ang kanta sa Christmas, kay dool-dool ng Christmas. Eh, Ka. para sa itong mga listener sa DYHP, no? Yung awit ni Pedro. Agtong 1963, bulan to sa Disyembre. Di na ta, kutob sa spanti, no? Batir ta kutob, kay masangit niya, nagbagyon na pasun. Gihak lang nila. Sige. Numdog ka itong kanta ka itong compose mo ba itong tuig 2008. Kinumdog ka ito? Gicompose ito rin mo. Ay, nakahinom ko. Itong gicompose ba? Atong kanta Itong karoon, wawa pa mo man. Katong gicompose na ako, nga. Itong karoon, wawa pa mo Tuig man. 2008. Oo, wawa pa mo man. Itong karoon, di ba? Gihuman na ako gapon. Gihuman, bawa. Bebe, asa ko rin, kanta ka, be. Ha? Kanta ko, no? Gihuman naman ganun mo. Katong gikantan ko kasi baon naman to. Amo. Naibaw. Naunsa naman takoy. Ano? Grabe kayo, pre, oy. Nga naman. Kanang usa ka notebook, 100 leaves. Hurot! Hurot! Oo. Unsay title lang kanta? Ambot. Huwag iba unsay title sa kanta? Kay ba man? Unsay title? Ambot lagi. Naunsaw ka, eh. Tuga-tuga ka, nya. Wari mo kanta, ha? Nya, unsa may title ko na kanta, be? Naay title, oy. Unsa lagi title? Wa mo ka na title. Ambot lagi. Meron forbida sa demo, eh. Unsa lagi title? Ambot lagi. Mao na title sa akong kanta, ambot. Mao din title sa imong kanta, ambot. Mao rin mag-compose. Ambot! Mao na, pre. Naunsa ka, oy. Lisod sa kakang pasapton, oy. Amot sab sa ring title sa imong kanta, di man masabtan. Ambot, bida. Ano ka na bigyan hununaan mo title, anak? Ambot. Ambot sad. Ahay, pagkaahak biyan nimo, eh. Libog juta nimo, eh. Nga naglibog man ka. Ambot! Utro, masaday ka, pre, oy. Forbida. Ay, ako saway. Nagdoon doon. Oy. Murag ka sa gito na, klaro kay. Mangaon ako no, pre, oy. Mangaon ako no. Mangaon na. Ay, Inana wa. uy, bawan mo utong sa mga asawa. Nawa. Di mga ingon ng mga una ta. Oh, usay ta. Apili ka? Wa ko mingon apil ko, oy. Kanang girili lang nimo ang iyang sorti. Ako lang girili ba? Ingon siya mga una ta basig wala ka kadungog ba? Di ba? Ingon mo kag ganina nga mga on ta. Mamanda kag kaon, di ba? Ganiha raman to. Hilis na din na. Hilis na, ganiha ra. Sige, suwata ko niya. Ay, dadati ka niya, ha? Ay, paglakaw, ha?
Day, sa giluto ni mo sudan diha. Katong isda akong giununan. Mas maayo. Imong ginunan tanan? Oh, nga naman di ka mukaon? Nabaw yung ka nga di kong kaon tungod ng ahos. Anong Gamay ra kayong ahos akong gibutang ana, uy. Ay, kinano gamay man, ha? Di man ni maho. Sus, baya ni mo. Kaasyoso sa gitaw ni mo. Uy, asyos kay ka. Ngano di man na asyos day? Asyos day mo suka kung baho anong ahos. Nyon saan ko man na. Ahot na lang nagkaon. Mukaon, ana. Ano mo kaon? Kinsa pa ka doon ni mana? Ay, labay na lang si Ring, uy. Asa mo tagiring? Oh. Ito iring ay, ihatag na dito. Laing kigtingo ng iring nga, oy. Ihatag na si Iring. Murong ungo ni tao sa kawan, kabidoko ting iringa, awa nga ding bayhana, pagkaluoran, nilakaw, day! Hilom da, Droy. Naunsa mo ka, oy. Kawa, binimong angay mahimong iring, Dro. Beda, nguram kay irong buang! Pedro tayo, tagbaw tayo kaon sa sudan nga. Wa naman mo kaon akong asawa, kay akong asawa nanluod man. Ingon anin ni siya kung manluod. Unya, Naunsa ka senda. Nabugat man ka ng simod ni mo. Ay, dawa, oy. Sa may man, may kaon na ka. Wa pa. Oh, ano pa kam kaon? Gisapot ko, suway ayo na kumbana. Ngano naman sad, nag-away mo. Wa, galagot ra ko. Oh, huwag mo mag-away, galagot ka. Sa gunang pagka-hitabo, kalisod ba ni Spilingon? Kisa man di maglagot na eh. Siya pa'y giluto ang sudan, siya pa'y masuko. Gano'n ba suko man? Ang nagluto kong sudan, di mo siya mukaon. Ano dili man? Baho ko nung ahos. Yabag kaayo. Unsaon pagkalami sa sudan, kung yun itong butang ahos? Ay pastilan, kagamay raguday ang hinungdanan na inyong away. Mao gani, makalagot man. Gihaguan ko na itong maayo gud nga makaluto ta. Unya, ikaw naman hinuisadan. Ay kawa sa buot ng inting, oy. Asa nang banani mo ba? Kasapi na gud na nay. Kaya ako gani maglagot na tawhana ron na. Awa niya, layasan ko mong ginaba. Da! Kinsa ko dili man suko ni ana. Sa mara nga gihiluan ka anang kalakihan. mao gyud na tay. Gisultihan gani ka nga mauna, dili ka mukaon anang matanga sudan. Basta dunay ahos, idahag lang na mo ng likayan. Mao gyud, tinuod gyud na tay. Unya, nga nga, iya madyur ka lutuan. Ang buot na bayhan na tay. Dili na maayo inting. Asa ba ng asawa ni mo? Umot lang asa to, lakaw to, biyaan lang ko dito. Murag dili na maayo iyang Oo gibuhat. gani tay, di gyud maayo. Kinahanglan nga imo nang masanta ka ng iyang pagkamaldita. Maldita man ang ingon ni ana. Kanan dili pasulti, masuko, unya mo sukol. Binaldita na. Kinahanglan nga imo nang masumpo. Ang buot na bayhan na tay, libo ko, saon na nako. Yusa, ato ta sa inyo. Ha? Bukod sa dito. Akong pagkagsultihan na imo asawa. Kay dili maayo na iyang gibuhat, oy. Usay pagtuon niya, ha? Patyon ka niya? Yabag. Oy, ako'y magkiksulti na ng imo asawa. Pumalagi imong bana. Ang butok asa to nay. Maayong Mapambuan gani na seksukol na ko sa nga iyang ugangan na titi magana siya nako. Ha. Tingali na sa kailan ako kung unsa ko kung masuko. Nay, masukok kag sa dili. Mailhan gyapon ka sa kumbana. Nay, paon na gud na siya nga ikaw nga kung nanay patring good. Di ba, ang buot na akong ipasabot, wa pa na sa kakita na akong unsa kong masuko. Eh nga na day nay, unsa may buhaton day nimo? Sa may gusto nimo. Ako nang pikhan dayon, inigsud anak din he. Nay, makahimo day ko anak nga tiguwang naman ka. Kaya nga no kung dili, naaman ang kaldero diya. Bebe, pasudla ko. Kay atangan ko na sa may pultahan. Aron inigsud na piti na nako sa aning kalderong gidako. Awam ako kaldero, nga way sod. Tay, istoryahin itong asawa na ko ito, ha? Kasi kung saon sa buhaton mo, istorya lang, ha? Ayaw ka bala ka. Ako lang sa pangutan-on ko sa gibuhat niya ni mo. Gusto ka ba niyang patyon o dili? Kay og masipyat siyang sulti na ako. Saan mo, tay? Sometimes you have to bend the law to be able to please the husband. Tungod kay mas mataas ang bana kaysa asawa.
Ha? Am I right, Mr. Driver? Ah, Wa ka ba kadungog bungi ka? again, sir. Uy, Ay. Lusa. Ayaw yun ang plitihe, inding, ha? Ha? Ano man? Binuang mo kaya, sir. Ay, upen, dalo, mandayin ka. Liko niya sunahan pa, liko. Siguro ka na imong nahuna-huna, anay? Ay, kabala ka. Expert kay ko, ani. Ha? Usa lang ka, kuan. Usa lang kahapos na, kuan, bungog ng bana ni mo ng kalderong akong gigunitan. Pero nay, Tinahanglan di ka magpaluoy-luoy, ha? Anang bana ni mong yabag. Oh, may taksing miunos gawas. Kisa maron. ang bana ko na lang may laki, nay. Siya na nang iabot. Di ay. Sige, wisto. Ari ko sa luyo sa pultan. Piti yun na ron. Sige, litihi na yun, inding. Kay murag, siga na kayong mataan ng drivera. Kasudlot to na, kasudlot to na. Ay, bisag daan na ni sudlot. Ber. Mutubag para bagyod. Tingog ron di ako sap. Ber, ang latingo diha, ber. Kay kaliwa trabang tawhan na sini, Mr. Ben Tolo! Opliteo. Nanadali na inding, kanaog na diha. Gawat ko sukli tayo, dugay kayo. Oy, sukle, driver. Sigang murang mata ni mo tawhana ka. Sukle, hatag na. Usaman, di ka mo tingog diha. Di ko mo tingog, patingog ko, di ko Karaan yung tabi. Unsa magado gusto kag makatilaw sa kong bend dalo? Ita, ginin niya. Mo tingog ta, pahilo mo ta. Nya, dito mo tingog, patingog ko ta. Ano ba talaga, kuya? Dida, mutubag para bagyo. Ikaw, ginot mo mga tao na natin. Ilakaw rito ka. Watala ko rito sod. Sige na, kaibida. Igo ron ako na skumo ba? Sikmam na ron popcorn. Iyay. Awon ng tawhana ron. Iyay. Mo itong tatay, sir. Brad, ano man? Suga to yung tatay, oy. Mabindalo mo sa di, ay. Brad, ganing, unsa man? Buhatan ka na kung sukli o dili, ha? Ngayon, Kung saan rin man. sukli, sir. Keep that shit, ni. Kadakwa ng sukli, ha? Sa matawag kang sense? Libo ko na. Bida, bruko, juki ka na. Pagdudong ba? Sige na sukli ba? Bida, oy, dugaya, sig sulti. Sorry, sir. Ay, si yaw-yaw. Ina. What agad? Unsa, huwat? Huwat gida. Ito lang ang. Awa, sir, ay. Kaya, sir, ha? Pagpasinsiyo, suko ng tindahan, kaya mo ko sinsiyo. Abangas ka. Ako na yung nagpis. Karon ka lang yung inting nga ka. Mahimog yung karon inting bukol. Siya na ron ay. Ihapos ko gideron. Inigkuan. Kini ihapa ko ning kaldero sa iyang naong kining akong kikuptan. Ayong adlaw. Da, kini pa. Patay na si Rio. Ya, usab pa ka. Hala, patay, nay. Ay, wa pa na mamatay. Nakuyapan ra na. Dili, nay, uy, dili na maoy buta ko ipasabot. Kung dili kita mo ini patay na ali ron. Taon. Dili man ni sinting. Ang isa yan eh. Ang tatay man ni Ingrid, natay si Rio man ne. Uy, si Paris Rio di ay ne. Tay Serge. Asam ni mahana ko, eh. Pauna na ko, umaritay. Tay Serge. Ni ana day ka? Oy, day sida. Abi na ko, di pa ka mo pauli. Ang ano di man, ako man ibay. Imo bitaw ni, nangangkon sa day ko. Owa, bitaw. Ay kabala kating. Di ko magdugay ni baya. Di ko ni ako, good. Wag ko ilabot ini. Sa diyan ka noon sa mukha. Wag ko mahangol aning imong bahay ting. Naami bahay sa amo. Ay kabala ka. Karon day mamahawa mi ni baya. Lusa koy. Ha. Ingon day ka ana. Abi kay ikaw may nagpalit ini baya. Hila si ka manulti. Ay kabala ka. Mamiya mi karon dinhi. Nay. Nay Patrick dali na nay. Ato na ta. Ha? Unsa na? Tana mangulit tas ato. Dita mo puyo ining bahay kay watay labot dinhi. Dali na nay. Nak! Day. Nak! Day. Nak, huwata ko! Tuan na sa nilakaw ng San Probida. Wala yung nagsabaw ginibayana, oy. Day! Day, asa ka, oy! Tay? Asa ko. Tay, naunsa ka, tay? Ginuko, naunsa mo nakagtang ni mo. Diyan itabo ni mo, tay. Okay. Naunsa ka, tay, seryo?
Matod pang tatay na ko, ang ibunalan ko no iyang o taon, og maon lay iyang nadungog, nga kusog ko no kay hagtok siyang agtang. Pero wa siya makaila, kung kisay na puspos niya. Og maon niya ako problema ron, kay ako kasawa taon, uli naman taon. Bida, oy. Ni uli na tato, lakaw sa dinoon. Pero bida, wa man ako siya palayasa. Bida, luon sa taon, sa mingon ko nga, asam di kong pauli, nga ako manibay. Wa na ko siya maapel, nagluod taon. Mao ni akong problema karon kay di na ko ganahan mo apas dito sila taon. Nara niya, uli siya sa mo, maayo kayo. Usa pa bahim mo taon ako ani Ate Pres, babae mangyong kay na anak, bago na mga luoran nga asawa Ate Pres. Sakto ba niya akong desisyon nga di na ko siya apason. Palihog tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon, intig. Ate Friends, good morning, Ate Friends. Adlaw. Bam, good morning, Bam. Good morning, good morning. Dog, good morning, dog. Oh, mayo good morning sa tangki bidyaon si kang Ayan Aliganga og labi ni Badoy nga kinadakag lawas sa Aliganga og labi ni Pili Inot og ni Ninit silgas kay maminaw gina siya wa kuno sila maapil kuno pirmi kunya sige sila paminaw. Si Sir Arnold Outs ko Arnold Galiste. Galister kay pirmi na to bitaw maapil. Pagdaan niyo itong mga lista sa mga opisyalis dito nga imuhang syuhan ay para to niyang pasalamatan din ha. Sige, salamat nung dana. Sige, salamat kayo. Unya sa dinapod sa ato ang mga kaigsuunan, sa ato ang mga salidahan niya pohon, magkita-kita tanyo din ha. Labi na gyud sa nakalimot ko sa to ang motion ni Dumpangkoy sa drama nga Sa Tanang Bakak. sa Tanang Bakak ikaw ang tinuod. Natay show din ha niya umaabot sa ay dili sa Lubok di ay Bohol. Umaabot si Consul Rocky Destacamento mo'y nag-imbita na to sa tag-iya sa RMD RMD Construction. Consul Rocky Destacamento diha sa Dimyao o sa Dimyao Panglao Bohol. Salamat kay Consul Rocky Destacamento Member G. Napasalamatan sa nako ang tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Kumusta ka akap? O sa tanan pong mga tao ni Kuya ni Pipito, Dudong GR Pipito, noong ni Inday Shen Pipito sa Bromwich PH ni Inday Shen. Nga inyo nang makita sa Facebook, i-type lang nyo ang Bromwich PH niya. Na number niya. Tawagal nyo kung sa inyong gusto. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, sorry Kesnar, so Ryan kang kay Ma'am Kasmer Araraw og sa ato ang suod nga mga higala pod nga diha sa Talisay. Ate Jinjen! Yes, Kuya Alan, mga mama, shout out. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya. Palit sad mo para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate ugom-ugom sa Diamond Yema o BMS Special. Palit mo, lami kayo, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Thank you. Thank you kayo Ate Jinjen. Salamat po kayo sa tanang mga bata. Kinahalam mo inong yutag Don Pepe Tablia mga bata ha. Kay mao na makahatag og energy na to, kondisyon ta sa ato ang mga pag-eskwela og nagtuon na to ini kagabi kung ganahan mo inom sad mo og Don Pepe Tablia. Kay the best kina na to magtuon-tuon ta nya. Salamat po sa mga dagko nga nagkaon og Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker. Kung magsuri-suri ta og gumugom tag Diamond Yema Special og OB Yema Special, kay the best kay na natong ugom-ugomon. Og kitang mga nagtrabaho sa opisina kinahanglan nga atong imnon ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban mo ni the best kay nato imnon kay kondisyon kay ta sa ato ang matrabaho sa opisina. Mahuman gyud nga atong trabaho sa opisina kay paningtud ta kondisyon ta tibuok adlaw labi nang duha ka sa siyeng imong mainom sa ato ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang set panyawan kong Pemix the best sa kina sa usa ka adlaw. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Inting, Ate Pres. Inting. Inting ka ng yung asawa, Ate Pres, luuran sa tanang luuran. Grabe kayo. Last nga, wala na yung balik yung asawa, kaya yan naman itong ikuha, wala na yung balik. Atong pagingon sa iyang asawa, dong, ni amli ka. Yuli, mali ka. Sa uli, ko, kaya ko am ni bay. Nuyo man niyang asawa na, Ate Pres. Sakto sa to yung asawa na yun. Lain sa kaayo. Lain sa to Uli yung lang ko, kaya ako manibay. Nga anak, man po. Iya man kita sa inong na. May duklo ni Sinting sa manultin. Dili sa Tina runta, anak, ni mong sultihan ni nana, imong asawa, ting. Oo. Angay tagali imong inigabot imo dai, kumusta man ka din eh? Ana ba kits ba? Imo uli ko kay ko amli ba eh.
Iyo kay kayo, eh. usa naman mo ting lak og sagsaktom sa diya asawa. Ari imo rin imbayan sige layas sila ti pres. Wa nang gimuli. Oh, nalain man. Dalain oy, way dili malain na. Sa kinsa naman sa siguro ati pres inanon pagsulti. Ikaw mismo nga bana nya ang imong asawa sila tagiyas bayan siya. Uni amli ka ganun ni uli maka amo amli bay papatay. Sakmot ang kasuko nimo di na maayo ting imong gibuhat. Maayo imong gibuhat. Apa sa to imong asawa bingo pag si ate pres Ay, ka. pasaylo. Oh, ngingo pag siya nga di na ko maapas kay kuan na giapas ito na ako nya karon ni uli sa sila. Di na ako apason. Sakto ba ni ako gibuhat? Sakto di na ate pres. Di nga di ni apason ni asawa. Dili oy. Pasa to, pangay pasaylo. Pasa to ting Sorry pangay na sa ilo. sorry. Mahal ka na sa warong ting. So, ginupit eh. Mahal tinuod. Wa man gali bagool sa Pedro nga nabiyudo siya. Ay. Nag-goal ka dong rawa. Sa bag ko pa, pero kung Nawa na? napapas na ko. Nawa na ka gol? Oo, napulihan ng mga kalit. Ay. Di ba kung sama ko, mag-gulgul, di ko pa, magtotoo ko dito. Ang iyang asawa ati pres, liti siyang kinabuhi. Napulihan maglipak, sipak. Sa ida puli? Lipak. Ang sipak yung dugdug apa? Grabe. Oh, na-decise anyo sipak. Di lang ka na sa konsunod. Di sa sunod. Ganon 16 anyos Oh, na imong the best gipili. pala yung decise anyo. Bam! O sa ibong bayaw na to, ani Bam? Usa ka asawa, gipalakaw sa bana. Ano an Bam? Wa mo layas, gipalayas gyud. Ah. Dapat man yan, nagsabak-sabak og laki di silang tindahan. Ay, di Ano maayo. ka gipalayas? Oo. Karon, Karon. Karon. ni uli ang asawa, nagdaog blata sa laing laki. Nawo? Oo. Nanganak di ay? Karon, Karon. ang bana kay nakuya pagbayot. Ah, Daan, mao pag- di ay. Mao di ay. Nya, niyan sa Bam? Ay nalawang kay mangunya ikaw man ron ba? Kapag isama na imo na. Iya, ang story ati. Mingon man ikaw man ron ba? Iyan Bitaw sa imong katambag taon na ningintay ngay. Ari ka din sa kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Di ba wa pa matulay anak lan? Ko ba? Kining mubura niya pero dali tanan mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Dali tanan all of the above, no? Okay. Kay ug maingon ka si bana usahay lain pod manulti. Si asawa usahay pod lain pod pagsabot. Usa ra gyud rason ini. Saman Bam? Kanang na ang kuwang tingali mog mga pag-ampo. Kani bitor bang sigig linog, sigig bagyo, sigig baha, ug mobalik kas katigwangan lagi, moingon nga, nasuko gyud ang Ginoo. Suko na yung No, ginawa. kay sa unang mga katigwangan, perti ka na nila nga mo baton og mga kinaiya nga ingnon ta. Nasubay Dios kabubuton sa Dios. Tinaula. Oh. Sa unang panahon, kanang mga katigwangan gulet kun mo kilat, manguros binagkalit. Lagi. Mabitaw na ipanultiyon nga, unya na mo manguros ug bukilat. Oh, grabe gyud ka mga tao sa una. Oh. Ultimo, kano ko sa unang panahon gulat sa mga pagano gani kuno nga pag-ampo mo gani bisag inig sidlak sa adlaw mo kuno ampuan. O, tinaula. Sa pagano nga kuan. Kano, mga kuan. Ila na himo Ginoo kanang mga punuan sa kahoy na sila. Mga inana nga kuan. Pero karon Ginoo naman kita. Nya nga tuwa nga mo ampo kita buntag sa iyo ini katuog nimo. Pamayo ka pasalamat. Buntag sa iyo ini bata nimo pasalamatan. Wa kay laing una-unaon pasalamat ka ditsus Ginoo. Di kay mbritso ka kukam sa imong cellphone. Mao na inaana man na. Nga mao ron na trend sa mga tao ron. Nya lisod gyud kayo ron panahon na. Nya samutan nga nauso na sa nang diri sa pagirpir at pres. Sangan? Pagirpir. Kasi padirpir. Pagirpir baka ng mga babae nga mag-atang lang diyan sa inigdunggo sa mga Ay, barko. Di kasi. akyat barko. Oh, Akyat barko. Mga babae magkat-kat sa barko. Ang dagang kay mga pakitbil. Sa packet bell. Basta sagtala na ninyo. Natagi ka na, Dro? Tinuod natin, pres. Murag listo na yun kayo. Mao na nga. Unsa tayo gingon sa Ginoo ba? Nga dili na niya. Luno po nakalimutan sa to. Ang iyang kasukoy, ipaagi na sa... Kung ari ka diri sa katong kang basahon ni Noe or Noah, niya na ang Ginoo nga kung makitaan ganin nimo ang daghang panganod sa langit unya murmulutaw ang bangaw, ako kanang pahinumdom kanimo sa ato ang gikasabutan nga dili na nako lunupon o dili na nako laglago ng tanang katawat sa kalibutan pinagig lunop. Dili?
Pinaagi na sa? Wala gibutang basta gingon niya kay ang unang katalagman dito panahon ni Noe, patay man tanan nabilin adto si Noe raman or Noah. Katong imong giingon ba nga ipaagi na ako ang akong kasuko. Naapod na. Naapod na nga. Linog, bagyo. Ang kasuko ay agin niya sa bagyo, mga linog. Kaya ari ka dire sa Amos, kung kumasayop, Amos 8, versikulo 8, kaya niya, pakurugon ko ang yuta. Og magbangutan ka mo. Nakabantay ka, Bam? Ingon siya nga, pakita siya pinaagi sa bangaw. Di ba? O, ingon lagi nga. Ikaw na bitay, ingon ako, basta kuno ang bangaw, muluptas langit, nagtanaw ang ginoo na to. Mabitaw nga, makita ko bangaw. Pero karon kita kag bangaw. Wa na gino. Pila na ko katuig, wa na jugo kitag bangaw. Kato siguro bata-bata pa ko. Katong miingon nga, ayaw tudlo ang bangaw. Ni kuan pa man ba nga. Nga pagya political friends. Pero dili na kayo. Kasagaran man kita tat bangaw Goliath atos probinsya kay mutugkad man na sa pikas buntod. Ato makita mo ang pikas yung tumoy mutugdon sa pikas buntod. Pikas tumoy tapos pikas buntod. Kasagaran ato na sa mga bukid makita diretso dinhi nakakita. Karon og moingon man gug kaog kanang dili na niya laglagon ang katawhan pinagi lunop no kanang na ang unsay nga niong muna nga usahay ang kamatay karon iagi na og kayo Goliath. Kayo. Palitan kanang linog. Panalutan Create ng yapon ng kayo. Kanang eroplano nga patay tanan ng sakay. Kayo man ang siya. Kayo yapon. Balik ta. Kuan. Dong inting. Kining na ang si tinuon ni mo ngalan Vicente. Murag Vicente tingali kay dili mas tawgon siya Gregorio nya ang gaenteng. Murag Vicente tingali nga ating kung wag man sayop sangay man kasangan nga Vicente, San Vicente Ferrer. Milagroso man kaayo ng kanang kuana. Milagroso man kayo ng Santosa. Ampo kuno diya ting para na ikaw sa inyong pagpuyo. As a matter of fact, si San Vincent Goliath gitawag siya Angel of Judgment. Ay, mama. Tungod kay dili man tanan siya angheles, ang mga angheles pituro man kabukan gitawag og arkanghel. San Gabriel, San Rafael, San Miguel. Siya gibutangan siya pako nahapuno siya niyang gitawag sa Angel of Judgment tungod kasi ang pagka extra nga pagka bright. Gani bata pa murag 21 or 17 tong edad abogado no kuno na si suwa pa siya mas santos. Pero yaman mo ngalan teng kanang ampo niya nga lamdagan ang imong asawa ikaw sa damdagan batay sa imong dila usahay. No? Batay sa imong dila usahay kay ang imong dila usahay ba kanang hangra kay manulti. Tinuod na. Unsa gali dong para maligyan na lang bangisinaw. Bangisinaw dishwashing liquid. Matay Goliath din ko musab Goliath oy. Nga naman. Di na ko musab. Nasuroy ko dito dapit sa norte. Nga. Tingnan ko Goliath. Nga naman. Katul man ang dila sa laki. Dili na ko liog ko naman to eh. Sige siguro to gaon og biga. Dito lumanon. Koda ko ang puzzle tihon.